Hello everyone! For today's video, maduna punta sa garden sa ako ang mother-in-law. Ang harvest ta dito og mga kamatis. Before ana, tanawon sa nato ni ang gipang tanong mga sibuyas. Tambok kayo, nadayon kana man siya ang sili. Na rin mga gabi, nadala. Mo ni ang agianan padulong sa garden sa ako ang mother-in-law. Kana din dira man ang mga tiyan mga mais o mga bingala. Before ta makaabot sa garden sa akong mother-in-law, daghan ta maagian nga mga tanong nga mga kape, ug uban pa nga mga prutas. Napoy dansunis diri nga tanom. Narahin kay bunga ang lansunis diri. Ana ang daghan kay bunga, ang uban kay tuwa sa kabaw, daghan gyapon kay bunga. Muna atong mga agian before ta makaabot sa garden sa akong mother-in-law. Moagi po dayon ta diri sa kilid sa sapa. Muna ang sapa diri guys. Duol ra magud kayo og sapa ang garden sa akong mother-in-law. Sa unahan mo na din iyang mga tanom na ay mani, ingala, mo na ni mga kamatis guys, daghan kayo og bunga. Mao na ato ang pang-harveston karon kay daghan na kayo og mga hinog ang kamatis sa ako ang mother-in-law. 50 man gud daw ni ka punuan tanan mang daghan kaayo. Ang uban wala na naapas ang harvest. Mao na ang uban kay nanay mga daot. Mao na yung mga kamatis guys, hayag kaayo. Ang uban ay kay naana sa ilalom. Kana dira ang side mo ng mga kamuti, bingala. Sa una na mo pag-anhin diri kay wala pa kay ning mga kamuti. Pichay pa to. Nahurot naman og utan ang pichay, nya naapoy na malit, nahurot na pud og kahalin. So karon kamatis na pud. Mao jud ni nakatsyada basta na ay tinanom or na ay kaugalingon nga garden ay kay makatipid, diba? Kalibre na pa jud ka og panud-an. Sa mga nagplano dira mag-garden ta samtang naatay katamnan kay mas tiyala jud ang garden kay makatipid jud sa panud-an nato. Pwede po dahil nato ibaligya makakwarta pasad ta. Inana katsada ang naay garden. Pero ako ani magsugod pasad ko og tanom kung maghimo og garden. May nalang sad na asad ko ma-harvest pohon. Bitaw basin na mo ika-suggest unsay tsada itanom sa garden kanang mga gulay. Comment daw kay basin mapilian din ako kung tsada ba itanom. May nalang na ako'y kalingawan ug atiman kada adlaw ug makalibre pasad og panud-an. Comment lang daw kung unsay tsada itanom sa garden. Kay mag-vlog sad ko pohon pag magsugod nako og garden. Sa karon magtabang sa ta og harvest og kamatis. Lingaw man day kayo mang harvest og kamatis ba? Pero mas lingaw jud kung imuhang tinanom imong harveston. Mao nang magsugod na sad ta og tanom. Kay matud pa gani nila kung may itinanim may aanihin. Kung naa kay itanom naa sad kay harveston. Mariha ani on, daghan jud amo ang na-harvest ani. Ug daghan pa sad harveston nga mga hilaw pa pero ay to harveston iti kinog na. O jud ang nakatsyada basta na atay yuta nga katamnan sa mga gulay oy or kung naa ka sa bukid. Kay kung gusto ka magtanom og mga gulay makatanom jud ka. Pariha ani sa ako ang mother-in-law daghan kay mga tinanom mga gulay. Inatiman pa jud kaayo. Mao nang tsada kayo ang mga kamatis. Kung daghan pud kayo og bunga. Mao nang kita magsugod na sa ta og garden. Ay ako po di ay bitaw kay humana man tag-harvest sa mga hinog na nga mga kamatis. Ang uban dili pa na nato harveston kay hilaw-hilaw pa. Ang uli na sad ta. Naman akong sister-in-law mo na ato ipadala sa hinarvest nga kamatis. Mao na tanan among na-harvest nga kamatis. Isa na kaikuba. Mao din ang agianan pa uli. Hangat man jud ay basta jud wala na anad talagsa ra man gud ka ato sa garden. Kay lagi naman puy mga bata nga atiman. Pero karon kay naamay nagbantay sa bata aw tabang tag-harvest og kamatis. Dala na po video. Mao na ni tanan ang harvest nga kamatis daghan kaayo. Ug kasinaw-sinaw pa jud samot na sa personal tan-awon tsada jud kaayo. Basta jud maatiman og sakto ang tinanom mo kita jud ang resulta. Mao na tanan ang sulod sa ikubag. Ingon gani ko diri nga mas tsada nga ibaligya pero nag-alanganin akong mother-in-law kay kuan ra daw gamay ra daw. Kay nag-harvest man tang kamatis atong sub-an pud karon kamatis nga bisagulan og itlog. So wala pa ka try i-try gani ninyo limit kaayo. Bitaw guys kana ala sa ato ang ganap for today's videos. Thank you for watching everyone. God bless amping.